Ada yang tabasakan. Ini trabaho ang tao na. Bagnot guys, bagnot. Mo. Ini lang, mau na. Lubat. Ay, ka guys. Kaya kalibunan. May ilang hagbasan guys. Siya nga guys. Wala ito ang tawiran. May kamaisan. Batos no. Balay dito. Kaya trabaho sa ana guys, basak. Di hangyo puyo kata diri. Libo na kayo. Yan mais oh, pili ta musugba ng mais. Ha? Yang mais. Pili ta musugba ng mais diri guys. Wala may tagiya diri. Wapa man lagi ni gitamnan manong. Ano kisa na nagtanong man ang ubos kanang kailainse. Ha? Ay sinong patirno na di ay di. Asaman? Sana. Kami si kawan? Kisa bang anong gipabuhat manong patirno iperinda ni nong patirno? May isa na yun. Ha? Ah, gipabuhat mo ante. Hoy, limatok ka na eh. Lagko kayo no. Kusog ba ang bugwak na? Pantat, wala pantat. Siya ang palibot diri sa katawiran mga guys oh. Ito sa mga makita mga guys, sabi nga